Tired of studying physics longer, but want to learn physics in a few minutes? This video is for you. Hey guys, welcome to our quick physics tutorial wherein we will answer physics problems step by step. In this tutorial, develop your analytical skills in a matter of 10 minutes. Improve your comprehension in physics concepts. Study at your own pace and study at your best convenient time. Please don't forget to hit the subscribe button below and click the bell for more updates. See you in a bit. Ready? Let's begin. This problem is about finding the average velocity and displacement from a graph. A hungry lion starts from rest and accelerates as shown in the figure. Find the lion's average velocity at 5 seconds and 20 seconds and find its total displacement covered. Step 1. Identify the given data. Sa kaninga problem, acceleration versus time graph ang given, where acceleration is along x only. Buti pasabot nga ang dagan sa lion is in the x direction. Gimension pud sa problem nga ang initial speed sa lion is 0. Kung atong lantawon ng graph, atong makita nga ang lion nag-accelerate by 2 meters per square second in 5 seconds, down to 0 acceleration in the next 10 seconds. Pagkahuman, nihinay siya og dagan by 1 meter per square second in the last 5 seconds. Step 2, atong isolve ang average velocity sa lion at 5 seconds. Una, ato i-recall ang acceleration as change in velocity over change in time. Ato na dayon i-cross-multiply para makuha ni nga expression. Change in velocity equal to acceleration times change in time. Kung ato ni i-apply sa graph, ato makita nga para makuha ang speed, kinahanglan lang kuhaon ng area sa curve ug pareha pud nga pamaagi sa pagkuha sa average velocity. Kung ato lantawon sa 0 to 5 seconds time interval, rectangle ang naporma sa graph ug ang area sa rectangle is base times height. Ato i-plug in 5 seconds times positive 2 meters per square second. Ang average velocity sa ani nga period is positive 10 meters per second. Step 3, atong isolve ang average velocity from 5 to 15 seconds interval. Sa ani nga period, wala tay makompute nga area, kaya ang acceleration is naka-flatline. Buti pasabot nga ang average velocity sa ani nga period is 0. Step 4, atong isolve ang average velocity from 15 to 20 seconds. Sa ani nga period, pareho ra ang pamaagi sa pagkuha sa average velocity, wherein ang area niya is base times height. Atong i-plug in 5 seconds times negative 1 meter per square second. Ang average velocity sa ani nga period is negative 5 meters per second. Step 5, letter B, atong pangitaon ang average velocity sa lion at 20 seconds. So, atong i-add up ang tanan average velocity nga atong nakuha from 0 to 20 seconds time. So, ang average velocity from 0 to 20 seconds time interval is positive 10 meters per second. So, kung atong i-plot ang mga velocities nga atong nakuha, nipaspas ang dagan sa lion at 10 meters per second sa pinakauna nga 5 seconds. Dayon nag-constant ang speed sa lion at 10 seconds. Pagkahuman, nihinay ang dagan sa lion at 5 seconds.
Step 6, letter C. Atong pangitaon ang total displacement from 0 to 20 seconds time interval. Una, ato gamiton ang atong na-derive nga graph para sa speed versus time. Dayon pareha sa previous steps, atong kuhaon ang area sa curve para makuha ang displacements. Ato ning makuha pinaagi sa speed equal to delta x over delta t. Ug atong i-cross multiply para makuha ang expression sa displacement. From 0 to 5 seconds time interval, ang shape para sa displacement is triangle. So, ang area is equal to 1/2 base times height. Atong i-plug in 1/2 times 5 seconds nga base times positive 10 meters per second nga height. Ang displacement within this period is 25 meters. From 5 to 10 seconds time interval, square ang napurma nga shape sa displacement. So, ato i-multiply ang sides or ang base and height para makuha ang area. Atong i-plug in 10 seconds nga base times positive 10 meters per second nga height. Ang displacement within this period is 100 meters. From 15 to 20 seconds time interval, duha ka buok ang napurma nga area, triangle and square. Para sa area sa triangle, 1/2 times 5 seconds nga base times positive 5 meters per second nga height plus area sa square nga 5 seconds nga base times positive 5 meters per second nga height. Atong gi-add ang duha ka areas, ang displacement from 15 to 20 seconds time interval is 37.5 meters. Atong gi-add ang tanan displacements. Ang total displacement sulod sa 20 seconds is 162.5 meters. Buti pasabot nga ang total distance nga nadagan sa layon is 162.5 meters. Atong lantawon ang dagan sa layon per time interval. Ang layon nagsugod sa 0 nga speed, dayon nag-accelerate or nipaspas by 2 meters per square second. Buti pasabot nga sa kada segundo, gakadugangan ang kapaspason sa layon by 2 meters per second. So, sa pinakauna nga segundo, ang layon nagdagan sa kapaspason nga 2 meters per second. Sa ikaduha nga segundo, nadugangan og 2 meters per second ang kakusgon sa layon. Ug nahimo ng 4 meters per second ang kapaspason sa layon. Gikan sa 4 meters per second nga kapaspason, nadugangan og 2 meters per second nga kapaspason sa ikatulo nga segundo ug nahimo ng 6 meters per second. Gikan sa 6 meters per second nga kapaspason, nadugangan og 2 meters per second ug nahimo ng 8 meters per second sa ikaupat nga segundo. Ug gikan sa 8 meters per second nga kapaspason, nadugangan og 2 meters per second ug nahimo ng 10 meters per second nga kapaspason sa ikalima nga segundo. Ug kini pareha sa ato ang na-solve gaina nga average velocity from 0 to 5 seconds time interval. Karon atong lantawon ang kapaspason sa layon between 5 and 15 seconds time interval. Gikan sa speed nga 10 meters per second, nidagan ang layon at a constant velocity ug ang iyahang acceleration is 0. Ug kani tungod kay ang acceleration is the change in velocity over change in time. Finally, atong lantawon ang 15 to 20 seconds time interval. Magsugod ta sa ato ang last speed nga 10 meters per second. Sa kani nga period, nagkahinay ang dagan sa layon by 1 meter per square second. Buti pasabot nga sa kada segundo,
ang 10 meters per second makulangan og 1 meter per second. So, sa pinakauna nga segundo, ang 10 meters per second nga kapaspason, mahimong 9 meters per second. Ug sa ikaduha nga segundo, ang 9 meters per second nga kapaspason, mahimong 8 meters per second. Sa ikatulo nga segundo, ang 8 meters per second nga kapaspason, mahimong 7 meters per second. Ug sa ikaupat nga segundo, ang 7 meters per second nga kapaspason, mahimong 6 meters per second. Lastly, sa ikalima nga segundo, ang 6 meters per second nga kapaspason, mahimo ng 5 meters per second. So, ang average velocity sa last 5 seconds is final velocity of 5 meters per second minus the previous velocity of 10 meters per second equal to negative 5 meters per second. Nga nag-coincide sa step 4, average velocity from 15 to 20 seconds. To summarize, sa pinakauna nga 5 seconds, nipaspas ang dagan sa lion up to 10 meters per second nga kakusgon sa distansya nga 25 meters. At 10 seconds, wala na usab ang kakusgon sa lion ug stable lang at 10 meters per second nga kakusgon sa distansya nga 100 meters. Ug sa last 5 seconds, nihinay na ang dagan sa lion at 5 meters per second sa distansya na 37.5 meters. So, sulod sa 20 seconds, ang total distance nga nadagan sa lion is 162.5 meters. So, in general, speed tells you the motion of an object or ang dagan sa object, while acceleration tells you how fast or slow an object moves, kung nipaspas o nihinay or steady lang ba ang dagan sa object. Let us have a little exercise. A hungry lion starts from rest and accelerates as shown in the figure. Find the lion's average velocity from 0 to 20 seconds and find its total distance covered. Just follow the previous steps and you will get the same correct answer. And we're done! Thank you for watching! Please don't forget to hit the subscribe button below and click the bell for more quick physics tutorials. Like and follow us on our Facebook page. See ya!